Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Pati kakimot. Pati. Tanaw na to ug dili ba siya atakihon? Gunubon ko ang iyang mga negosyo. Putlon ko ang tinubdan sa iyang sapi. Magbasol ka, Don Rafael. Nganong nakaanak ka ug sama na ko. Okay, kakimot. Okay. Kakimot! Ato na kami. Ato na may! Atong tanawon, kung kanang taong nagmaskara, makasanta ba sa atong pagkabuhaton? O kibot! Gusto kong magpakita siya. Tanaw na to kung asa kutob ang iyang kaisok. Karon dayon, liho ka mo. Si bisang kinsang mo babag patya! O kakimot! Marga, asa ka man? Morir ako sa atong mga tanom. Mutan ako sa atong mga orchids nga namuwak. Okay. O isa hayaw paggawas ang compound, ha? Kay tingali kidnapon ka na usab. Dili, darling. Dihar ako sa atong mga tanom. Okay, padayon lang, darling Marga. Si Miss Marca. Uy! Ang ngayon kayong kanahan siyang short ay. Nindot kayog legs. Ay, puro yung makandila nga gituwan. Kanino itong format siyang lawas, no? Parehas me. Out sa ball. Nasya ng mga tanom. Nakunit siyang cellphone? Murag doon ka-istorya. Di po tingali, Senyor Rafael, tungkol kay nakita man ako nga waman magunit Senyor Rafael siyang cellphone. Kinsa kayang kaka-istorya na? Maniguro lang gid ko. Kamu ba ang nitolis umipatay sa driver? O gisunog pa ang taxi? Yes, Mami Moiga. Federico! Pao na ni ang akong giingon kang Daddy Rafael. Nga basula niya ang iyang pagtraidor. Din, nakigunsabo siya sa katao nga nagsulob og maskara. Ug baoy ni pusil patay sa akong mga sakop. Federico! Sinugdanan pala ni. Pakurugo na ko si Daddy. Palabana unya ang iyang kabin. Kanang iyang kasangga. Ang taong nagmaskara. Federico! O sa ni balita ni Abel? O sa man? Nana magpuyo si Abel sa mansyon? Wa, Federico. Siwa. Oh, gusto niya na iyang papuyoon ang iyang anak na si Abel. Wa pa day. Nawag tanging interes sa pagkuha kang Abel. Oh, really? O sa mainom dan? Nabugnaw si Rafael. Dili na siya makuha kang Abel. Tungod kay wa kini makatabang niya. Aha? O saan tabang ang iyang gipangayo? Nangayo siya tabang ni Abel sa dihang gikidnap ko. Pero way nahimo si Abel. Gipasagdan lang siya. Oh, wow ba? Mirisi! Mirisi! So, nakita na niya. Nasulta na niya. Nga way kapuslanan ang iyang pag-ila kang Abel. Nga iyang anak. Dili na siya interesado. Kaya ang iyang mga anak, way kapuslanan. Ah, so ito pa? Apil ko? Apil ka. Sige. Wa bagay kapuslanan ko. Tanaw na to. Tanaw na to. Kakita siya og milagro gikan siyang anak nga way kapuslanan.
O karong taod-taod, dunay laing mubuto. Unsa, Federico? Paabuta. Mahibaw ka na. Sultihi ko. Unsa ka na? Serious ang ilang panagsulti. Federico, tug-ani ko. What? Uy, si Federico di inang iyang kasulti? Okay, sige. Bantay ha. Masibig makig-uban kag laing babae ha. Ano? Singan? Mahibaw gani ko nga doon na kailaing babae. Patyon tagit ka. Yaks! Wa babae! Mao ka na. Mao ka na. Correct. May relasyon sila si Marca o Federico. Ikaw di Federico ka? Nagwat-wat ko ni mo. Tod kang Marca karon ka. Kay nagsilos man. Nagsilos na ko. Giuntoy lang dahil si Don Rafael. Yaks! Ano ba? Nasakiran ako ang... Nasakiran ako ang... Kinsa na? Hala, nakabantay siya. Kinsa na? Meow. Meow. Iring? May iring? Kuyawan ako. Abi na kong doon itaw nga naminaw sa among pagsulti ni Federico. Kinahanglan din ako makumbinser si Rafael. Nga ihatag na lang niyang gipangayo ni Federico. Unsa ka katong giingon ni Federico nga doon ay laing mabuto. Unsa magkaypasabot niya ato. Ipadas yung mga gamot! Ipadas! Ay, Tulis ni. Ihatag niyo mong pitaka. Yung mga alas, ipagdahatag na mo! Pagdali! taon, oy, naunsa nga man. Mangutan na ba mo? Tulis ni! Ihatag ni yun! Huwag ikaw, kasir, ha? Ihatag na ni mong halin, ha? Pagdali! Pagdali! Tabang! Ang sunod nga bala, anha mo tugpas yung mga lawas, ha? Kung di ninyo ihatag yung mga alas, o kwarta! Pagdali! Ano ba ko? Oh, good ba? Kisa ang gusto mo sunod mamatay, ha? Kisa! Uy, na may daghang nagtapog ng mga tao. Kung na ay patrol car sa pulis. Nasa usa ka convenience store. Magsusi ko. Nong. Unsay nitabo, Nong? Gitulis ang maong tindahan. Mao ba? Gitulis o tunay gipusil. Ang guard patay yun. Unsa? O asa na mga tulisan? Nakasibat na do. O wagi nagkasanta? Na, kinsa may musanta. Nga mga armado man itong mga tulisan. Pilapilgad ka, matay ka. Okay, salamat, Nong. Kung naisya ka na ni Mabut. Ganun na daw. Si Don Rafael ang iya ka ng sakinan. Don Rafael. Yes, sa patay yun ang kwardan yun. Animal. Unya, tulis. Mga animal. Dako-dako ang katidan nga daan yun kay ang kuan kining kita kagahapon wa man ma-deposit. Nada, patay pa yun ang atong guard. Puset. Nagkaila ba ka mo? Wagin na rin, wagin. Barong-bado kay mga dagway. Human sa kong taxi. Ang ako sa convenience store ang itulis. Ipatay pa nga kong guard. Sir, ikaw di ang tagyan ining maong tindahan? Ako, ngano? Nangutana lang ko, sir. Kaduha na kita nga nag-abot. Katong gitulis ang taxi o gisunog. Napatay gihapon. O karon, gitulis ang akong convenience store. O gipatay ang gwardya. Ano yapur ka? Nagkaato lang tingali, sir, nga niagi ko. Nagkaatol? O basig usa ka sa mga kauban sa mga tulisan? Sir, Palayo ka na ko. Palayo! Kay murag mo samot ka buset ang akong adlaw.
Gitulis pa nga akong tindahan ug namatyan pa ko. Ana, pa ka nagsamok-samok ka na ko. Sir Rafael. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!